Matik inig abri pa lang sa taklob mga kabayan, humot og lami na kadyo ikawon sa atong nangka nga tinunuan mga kabayan. Sa dili pa ta mo kaon mga kabayan, ato pa juning kuhaon sa punuan mga kabayan, kay ang magmaabot na diya sa kaldero mga kabayan, ug wala na natukuha sa punuan mga kabayan. Grabe jud kadyo ang akong experience sa pagkuha ani nangka mga kabayan, bakay ga-expect jud ko nga maabot ra nin mga kabayan kay ning tungtong nagugkog bangko mga kabayan. Pero wala jud na ko damha mga kabayan nga mukatkat pa jud ay ko kay di jud ay kaigo ang akong height mga kabayan. Mauto mga kabayan ning katkat na lang pug ko arang madali ta nya pag human na tug kuha diyan mga kabayan, ato dayon nang ipasalo mga kabayan kay lisod ba kaayo mga kabayan, mahugkan sa walay mo salo ni muno sakit kayo sa dughan na maunsa na lang ni ato nangka mga kabayan, mabunog niya ni samtang nakabisi day puta mga kabayan og kuha sa nangka mga kabayan. Na di po ning bata mga kabayan nagpa-cute-cute di po ni sa kamera mga kabayan, na po ni atong mga hayop, na po tay pato diri, na po tay mga manok diri mga kabayan. Muna nga pertigyot ng bibuha diri sa balay mga kabayan kay daghan man tag mga kahayupan mga kabayan. So mo na nga bibo jud ta diri dapita mga kabayan. Pag human ako kuha sa nangka mga kabayan, nagdali-dali dayon ko putod sa dahon sa ato ang saging mga kabayan, kay ato baning hapinan kay ikaw kunoy panitan mga kabayan sa wala kay hapin, di ba katul kaayo mo nang ato juning hapinan mga kabayan, kay lisod kaayo maghukas ka dihan sa wala kay hapin na mura harang katula ka na mga kabayan, luoy pud ka ni atong nangka mga kabayan ug dili na to hapinan mga kabayan. Pag human na to og kuha sa atong dahon mga kabayan, ato na dayon nang i-plaster kay arong ato nang masugdan ni nga atong pagpanit sa ato ang nangka mga kabayan. Aw sa dili pa natusugdan butangan dyan nato ni og kanang naikahoy mga kabayan, kay ani mata mugunit mga kabayan inigpanit mga kabayan, kay tuyok-tuyokon naman ni nato mga kabayan inigpanit ani mga kabayan, kay arong sayon ra kadto ba og dali ra kayo ta mahuman. Inighuman na to og panit ani mga kabayan, ato na dayon ning tadtaron og ginagmay mga kabayan, og dali ra ni malata mga kabayan ni atong nangka mga kabayan, kay lami na ra ba kayo ikaw og nangka mga kabayan sa tinunuan pa jud, so lami ka sa kaduyan natong panit sa atong nangka mga kabayan, kay murag ning pilit na jud tanang tagok diri sa akong kamot mga kabayan. Oy imbis na gunit man tatag kahoy, pagkahuman na mga kabayan wako ga expect mga kabayan nga kani nga atong mga iro gapkit-cute di punis kabira mga kabayan. Pag human na to og panit mga kabayan, ato na dayon ang giarsa ng ato ang kalaha diha, kay mo man atong gisudlan sa atong nangka nga tinadtad mga kabayan, unya ato na dayon gihatod dito sa atong tubig mga kabayan, kay ato sa nang humulan mga kabayan, taud-tauran sa nato kadiot mga kabayan. Pag human na mga kabayan nanguha sa day ko kanang nay mga lamas mga kabayan, kay arong maridi na pudaan ba impul ra jud kaayo ang atong mga lamas ana mga kabayan, kay kana ra jung tangad sili unsa napoy dahon sa sibuyas nga gamay ra pud kaadyo, kay mao ra intay nabilin mao ra jud na mga kabayan. Ja wala na jud ko na malit dito sa merkado mga kabayan, kay nara man na sa atong balay mga kabayan. Pang tinunuan mga kabayan, simple ra jud kayo ning mga lamas mga kabayan, kay tangad ra jud ni og kanang sili og kanang napoy dahon sa sibuyas mga kabayan, ug atong sagulan og buwad gamay mga kabayan, kay mao may sobra diri sa balay, di na ta mo atong merkado mga kabayan, kay layo na kayo mga kabayan, mayo nang nara diri sa balay, kay automatic na dayon mga kabayan, di na ta sige pagpamalit diha. Pag human ako prepara diha ang mga lamas mga kabayan, si Papa di pod nagkabisi na di pod og prepara sa ato ang lubi mga kabayan nga atong gamiton inig tuno mga kabayan. Ug sa iyang pag-abri ang atong lubi mga kabayan, nagsige di po na siya higop anang sabaw mga kabayan, kay lami man kuno kay tamis man kuno ning sabaw. Mao to nga samtang si Papa busy, ako po diri nagkabisi na paghugas sa nangka, kay ato na ning gihugasan, kay ato naman ning gihumulan. Unya pag human na to hugas diri, ato na dayon ning gisulod sa kaldero, kay ato na ning itak ang karong taod-taod mga kabayan. Kay ato namang itak ang mga kabayan, ari na putas pagkagod mga kabayan, kay arong maprepara na po ning ato ang ituno mga kabayan. Unsa bay tawag ni Joanna, tono or kanang puti ba mga kabayan nga wala na nang sapaw mga kabayan, galibog mong kuan og tuno bay tawag na mga kabayan mo nang kamon lang bahalag sa buta na mga kabayan, kay galibog jud ko diri mga kabayan. Pag human din nato og plaster sa ato ang tuno mga kabayan, ato na dayang gihiwa-hiwa ning mga lamas mga kabayan, kay ready na ni kaayo mga kabayan, maluto na jud ni karong taud-taud ning ato ang nangka nga tinunuan mga kabayan. Ato na dayon nang gilunod ng atong tuno mga kabayan, kay nalata naman dayon ning ato ang nangka mga kabayan. Pag human natong lunod sa atong tuno na dayon gisunod ning mga lamas mga kabayan, aron inigbukal ni automatic luto na jud ni sa largo mga kabayan, kay arong makakaon na to mga kabayan, kay gutom na kayo mga kabayan siglantaw ning pag human natong lunod tanan mga kabayan, gihuwat ra natong mubukal mga kabayan, kay arong ato na nang mahahon mga kabayan, kay naluto naman na mga kabayan automatic mangaon na ta mga kabayan sa sunod na pod.